ikaw. Oh, ne. Pwede na mga tao, pwede na. Oh, abli ang atong ko, ano? Pangutana ko. Oh, pangutana. Pangutana una. Yung kaganina, na si Kristo wala magtamod sa mga sulat sa Biblia. Asa na magbasa na si Kristo wala magtamod sa sulat sa Biblia. Kung kasulti nga si Kristo. Wala ko. Bisag ako mo dito, wala ko kadungog ano. Ang istorya ba? Wala ko kadungog. Ayaw mo yung istorya. Wala to kadungog. Ang akong giingon, ako ang ipahinumdom sa imo, diba? Ako ang ipahinumdom sa imo. Wala niingon si Ginoo nga sa Kristo nga lakaw mo tibok kalibutan pamasa mo Biblia, wala sa nisulti. Ang gingon niya, tudloi sila. Buti pasabot ang instruction oral teaching. Kung natin mabasa sa Biblia. Okay. Usa mo na. Pangutana o Sige. pangutana. Pero, tingnan si Kristo si pinagayak ni Yesu Kristo sa Ulitres. Wala na mga basa sa sulat nini. O mga patilyong nini, bulahan. So kapag bulahan, Pangutana. kanino makaganina nga wala siya sa pagsubok niya sa mga kwan, wala siya wala siya magpadala og sulat. Diba? Kasi pangutana. Pangutana. Ang pangutana, matulog mo ganun nga wala. So karon, mali ba niya akong nabasa nga unod tres sa pinatayag? Ang mali nga ikaw. ang bulahan, dili man. Basa lang na ako, wala akong nabasa. Masala ko. Ayaw na lagi pagmutana, lagi badugay. Mali ba to? Okay, ang mali ikaw, dili Wala ang ba mga basa? No. Ang mali ikaw, dili ang nabasa. Paminasa. Kanang sa gipadayag kapitulo 21, atong bulahan ang nagabasa og kanang sa 1:3. Refer naman na sa Book of Revelation. Dili man dili man na refer sa Biblia. Ngano man kay kana nga panahon wala man gyud nahitabo nga diin ang kining maong gitawag og mga apostoles kaila sila Biblia kana nga panahon pay Biblia. Katapusang librong nasulat mo ang Book of Revelation. Onya wala pa pud sila kanon. Buti pasabot kanang official and final list nga ilahang tukuhan as sacred and tawag kanang inspired written books. Nga naman kay before 300 years na ay daghang mga nasulat ng mga apostoles o mga disipulos. For example, Acts of Peter and Paul, the Gospel of St. Thomas, daghan. So wala pa sila final list of books. So kung imuhang ipugos kanang Revelation chapter 1 verse 3 nga bulahan ang nagabasa refer na sa tibok Biblia, imong gimauma og sabot ang Biblia. Mabot ni gamit og word nga niini. Sa English, demonstrative pronoun this, singular. Buti pasabot, refer to a single book. Dili refer sa daghang mga libro. And remember, ang Biblia composed of many books. Next question. Ito second. Katulo na lagi na. Ikatulo. Kaya na lang. Last question. Last question. Ikatulo. Mana yung last question nga? Sa doon, babag. Ang tanong ako bago ikaw rin magtanong pamina. Karon, sige. Karon, sa Juan 1:1, ang pulong, si Kristo ng bato di mo namulong. Premise. Bato di mo namulong. Pag nakaw ka mo sa tanang kanasuran, pag imuwa silang pangulan, bato di mo, wala silang magdalag Bible. Karon, ang Bible mo ang pulong, di ba? So karon namulong si Kristo, katong pulungan dili ba to Bible para sa mo? Okay, niya. Kung isulat pa tanan, di kina mahitabo nga masakto ng tibuok kalibutan sa mga sunulat. Ay pakadali lang. Pag ingon na gano'n sa Kristo nga tudluin sila sa tanan, ang buti pasabot gitawag siyang oral teachings with the oral tradition. Kanang gitawag og Biblia, part lang siya sa Word of God. Nga naman kay ang pulong ni Kristo di man mo pwedeng ihigot lang sa usa ka libro. Nga naman kay ang truth, ang kamatuuran, di naman kay nagapunting lang sa usa ka libro. Ikaduha, pag ang kanang niingon amang God nga kanang Biblia pulong sa Dios dili si Kristo. Ang resulti ana ang simbahan Katolika. Tuo pud ka. Di ba?
Supak mo sa simbahan Katolika pero nituo mo sa tudlo sa Iglesia Katolika nga ang Biblia pulong sa Dios kasi may tudlo ana. Nga ang Biblia pulong sa Dios bisan pag wala nakasulat sa Biblia letra por letra. Kanang giingon sa balaang kasulatan from St. Matthew hangtod sa Revelation, gisulat na sa nagkadaiyang panahon o sa nagkadaiyang tao. Ang simbahang Katoliko nga niingon na nga kanang mga libro ha i-include nato sa scripture nga tawagon natong Biblia. Katoliko ni nitudlo ana, ano tuo man ko tungod kay gitudlo sa iglesia gitukod ni Kristo. Kamo ano nituo man mo nga ang iglesia ang kanang Biblia pulong sa Dios kaysa natudlo ninyo na unsa sita sa Biblia na. Kristo. Sige sir. Kasama na ko? Sige, si Kristo ha. Biblia pulong sa Dios ha. Sige. Sige. Kasama na ko, Gracia. Pagwala na mga si Kristo ha. Gracia. Sa Galacia. Gracia. Si Kristo Kristo ni. sa Galacia. Gracia. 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 Gracia 1:10. Ha? Tagalog niya. Sapagkat ako, ingon si Apostol Pablo, sapagkat ako bagay nangikayat ngayon sa mga tao o sa Diyos. O ako bagay nagsisikap na magbigay lugod sa mga tao. Kung magbibigay lugod sa mga tao, ay hindi ako maging alipin ni Kristo. Sapagkat aking pinadalastas ng inyo, mga kapatid, tungkol sa Ebanghelyo na aking ipinangaral na ito'y hindi ayon sa tao, sa Diyos sapagkat hindi ko tinanggap sa tao, kundi ito ni si Kristo na Panginoon natin. May Biblia diha. Ha? Taka magkaoy. Ano yung Biblia? Oo, may Biblia. Ingon ko Biblia ba? Biblia? Katong ingon na og sino kaganina ba basta nakalimot ka. Ang akong tumong sa pulong. Biblia ba? Ang pulong ba dili ba Biblia? Wrong. Ang Biblia dili ba pulong? Mali. Ha? Non sequitur nga naman kay naa may pulong. Ang Biblia po, pinulungan. Naa may pulong si Kristo nga wa masuwat sa Biblia. Naa may mga buhat si Kristo nga masuwat sa Biblia. Subot ipasabot, musugot ko nga kanang Biblia sinulat nga pulong. Pero wa ningon din ang tanang pulong ni Kristo na sulat sa Biblia. Una na ninyo. Wala na lagi.